Mamalit si Junjun o kanong kuan barina. Pamasko. Maron ni Jang lipaza kay tagaan si Jang pamasko. Palit ni Jaw kanang barina. Nami dari. Grabing dugasan mo ning abot kay. Orang ka traffic dia sunahan kay naay nang banggaan. Palipapa po. Interior. Nara pagka dyan kaabog, garang kainit. Kaloy sa Ginoo na mi dari. Alas 10 mining gikan ganina. Hindi karon makalas 12 na. Na si mamag sigiyan, gipinlan rato na mo kanang kuan sudan sa paniud ko. Luto na daan, namalit kami luto na daan. Okay. Mamalit mi sa kuan. Kuan ni Junjun, barina. Karan ni Jang lipaja. Okay, kapalit na si Jadana. Dugay raman na ni Jay nasa masam. Nakaroon pa si Jay nakapalit. Itagaan si Jay pamasko sa Jang sister. Salamat ka Jo sa ang sister-in-law kay Junjun. Narakan dyan ni Jang lipaja. Sa anong pamasko ni Jay. Tanaw na mo dari. Marami ka mulig bol pa. Nagadagbag. Rapid na. Ay, goodness. Nanta dari kan selawas sa muangay sa brand. Ito, brand. Asa na to pangitaon? 9,000. Sabi ko nga. Asa na to pangitaon sa ganaw. Or naabog. Grabe di kabuk arang grabe abog ka adyo magmotor grabe pa din init. May dagang mga tools. Diya sa mantaron. Ngita ka. Oh, mana 1,000? 1,000. Daw mga nahong puro mga abog. Grabe nga abog ang magmotor ang pag inita. Nangahubog sa kainit. Gawas na mi guys kay wa dito gidjang kuan gipangita jag sa mong bag kuan na jacket. Nang jacket na mi ganiha kay para pa dyan kainit kaadyo. Ang brand na mga tools niyo. Gamay ra man diya kara tanawon pero gamay ra lagi sad sa ilang kuan. Kamera kanang tools na nasa ilang pan ba? Gamay ra brand. Hindi na dito sir. Ano sabi yo? Cute ana din ang porma. Hindi dyan. Ya, compatible po na mo ang battery sa mga Udan sa diyang kwan. Winindot. Huwag ka makasulupan ba? Hasul ba yun? Palit sa kasi. Sige pa, tag-set. Asan binuhat din ito tol? Kuhan niya po sir, China ka po. Pero ang brand niya, US, assembled by China. Para ka iPhone sir. Pinamit? 3980. Ganun. 380. Kaya pinakabrato na? Oo, mga nasip na pa siya. Parehas ra na. RPM, 20 volts. Kanang i-compress ra na. Dahil siguro na. Nalahi na. Hammer. Camera niya. Sujud. Hammer sa gear. Battery na po. Bawa na ka? Wala. Charger. Sila ka oras charge na? 1 to 2 hours sir. 1 to 2 hours. Pindi man si mong gamit. Wala isa indicator na mapuno na. Ano sir? Nabawa ni mo na yung charger. Oo, puno na siya. Okay. Blink siya, mag-blink siya, ga-charging pa niya kung mag-steady Punong na, na. call na. Ako check, kung robot na ba ka?
Nasa na full na ang green kasi. Oh, indicator. Ang kuha na mag-red na siguro ang red battery. Mabot siya dire mo. Ah, Full. Ya kung mabot siya dire, lubat na ka. Pero green lagi apon. o full, abot na diri ang Oh, red dire. ika. Sa kanikuha. Kasi Vicente rami mo ayor gid mo sir. Dire? Basta part. Ano pa mo? Ano siya na? Generator. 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 100 watts. Pila na? 100 watts. Ano sir? Kung na-charge, blink. Kasi, blink. Pag mag-charge, nag-blink siya. Oo. Pero kung steady, Puno na. puno na. Hi guys, nagapalit na gadget bigay sa ipangita ni Junjun. Unsa karon nagamo ang pangitaw nagatuna pong pang-BP ni mama. Kaya rong di na may magsigig adto sa kanang na sinter kay hasol ka adto Luis mama. Wala lang may ang pangitaw sa pang-BP. Salamat ka sa Ginoo kay palit na gadget na mo ang gamit ni mama kay kinahanglan din na ni mama. Kanang pang-BP. Kaya inanglan ni Junjun kay naa naman po napalit naman po. Kamama na laman. Jaman na dai mig paniog to. Ingkaon rami dito sa kuan, food court o kanang kuan. Chicken. O kanon. Mulakaw ra man gadjud mig na ito. Kaningan nga maglakaw-lakaw rami nga kuan kaniya mo ang lakaw. Kanang naraga dito jo. Naman mi karon sa kuan sa karkar maninga mo ang ginaniya. Sula jupod ni. Muni katanganan sa syudad. Tartari. Sa tartari. Mangita mi kuan. Wala katong motor eh. Mercury. Kay naman na sa Mercury paliton ng kuan. Ang BP. Tabok mi agamo ang motor kay naraman na mo dari gi parking. Apil na siya. Okay na lang. Mahal ko dito, 3,000 kapil. Orderan? 3,300. Okay lang siguro, pariya lang siguro. Basta dili di ka kuan na sa ha. Dili ka ulit cash. Hindi, testing nga. Hindi, testing ko. Ha? Pwede naman testingan pero kuan ninyo ba ipauli di namin makaulit cash. Ano? Kung di makaulit dapat is. Parang maglakaw, weekend. Okay na lang, kung sa order ka sa Shopee, may nag-abot yung sambalay, nagigaya. Ito na yan. 1,295. Ang halin, ikaw itong umuron ka. Kaya nagya pa yung mamalit na nyo. Ha? Nagya pa yung mamalit sa mga nanay. Ano ito sir? Kanang mangita og mas less of guys. Black ang kon. Black, di ka gawon. Katong kon, puti na. Para sa ano niya, terjebon o i-charge gini siya o gamiton? Isaksak na yung gamitin. O gamiton sa kapit niya. Pwede po yung battery man. Tara. Ah, ano yung battery? Apat ka battery. Pwede ko yung battery niya. Oh, kita si Binti. Siyempre, ang tambal. Pero why yun wala yung free adapter. Wire ang na ito siguro.
Battery ra ang free sa Omron sir. Walay yun ani mamalit pa mag adapter. Hmm. Tag 700. Separate siya price. Dali ang free. Easy ra ko kung free. Easy ra ikan lagaw. Hindi baklay ikon ba. Yeah. Ito kung sa diri ako. Diri sa pulso. Ay nga na napagamit. Sa pulso ito mo. Pero na dili siya pwede dili pud siya angay nga kung anong sir ha ihugot. Kana sakto ra. Kanang nape alaman mo kuan kay an pa magud siya. Press ha. Durus pa siya ba mahuta man sakit na. Bandage ka ba mo? Nice, totoo siya nang pumabara. Ano ito brand na matabi? Ito ya. Nani ma? Pera man siya sir. Siya pag start rin namin ay nagkuhan ka ni siya. Oh. Kung mana naman siya on. Para office on na pa rin. Kung balik ka na siya kuan sir. Kung saksak na po mo bayad kuan mo sa kamot. Then kung mukaan mo sa kuan, makita mo na diri memory. Kanang kanin siya kayo makita ni ang last nga reading. Last nga kuan gamit. Kuan mo kung si ito rin dili siya makuha dili ang memory. Nadiri ang manual sir ha, kuha nila niya. Sige siya. Nang wala ko. Warranty food kuan man ni kanang ato mo sa service center ani nila kani sa warranty. Muni ang sudlanan sir. Palit natin sa mamang burger kaya pasalubong. Sigiyan na may kwan sigiyan sa warma. Andiyan uli nami guys. Salamat sa Ginoo. Napalit na namot ang mga ipangita. Na GBP's mama. Hindi na siya mahago. Ato pa o ganun kuan center. Kami na lang may mabiti. Nanay 159. Na rin 10. Norot mo katong palitri ka. Narot mo. Ato lang nas dapit sa unan pa sabi ko ken Tamis magod daw na iuli og tamis. Tamis jud nay. Tamis man. Naging adlaw. Dili ra mo nanay. Salamat po. Malit ni buongon barato ra 50 ran. Ngapit ni palit ko ang guest prutas kay barato ra sa merkado ni mahal naman eh. Nagpakuan ganihat ti buok ko na rin rato. Wala rin 10. Nagbuongon 50. Sa merkado na ni mahal naman eh. Wala ning mga balik dyan na display sa gihanan ba kay kuan.
Barato ra. Kusang mo siya. Karkarami. Ano di pinidugay na pati pangita sa mga Naging, palito. maraming pangita na mo si mong tambaw ah. Gimong tambaw. Wala. Ngayon ako talong sa Na, pero lain ng brand. Sige mo ang BP pod. Grabe po namang pangita dani. BP. Pangita nun. kapalit. Na. So, marami nga mga pasalubong ni mo, gi ah. Dito ako. Pwede. So, ma. Nakapait mo BP pa. Na ah. Pag sa marina may na kapoy pangita. Asa, Home Depot. Wala dito sa... Asa mo nakapalit? Pinakabrato sa Ismail. Binasa mo nakapalit. Sa total, katong giyan ito. Pila man. Ha? 4 mail. Kape. Mahal din. Pero, may pakapin battery wa. Duha ka po. Yung service pa sila, may mga sira, pwede sila mo service. Charger. Okay man total bro. Bro, dito, total ko. Minaugi kay magbong. Ay guys, nakaulay na mi guys. Arang ipajang giyan kay nga puta ka mong order sa puto sa mong cellphone. Balik ko sa Nagputo sang cellphone. Nabot na ko. Amo ni jang gi-order na. Amo ni jang gi-order sa kuan. Shopee. Diyan na nagajid midari kaloy sa ginona. Palit ra gajid na magamo ang gi pangita. Bandara, legit dito nga total pa. Legit. May pag-aralan na to Ano to? sa PPB. Kapoy kay grabing inita. Pag-arali na gigansaon paggamit na may kuanda na. Upa ko Nakasuwat. ligo, maligo pa ganit ko. Mo di ka tawil, tapis-tapis ang towel kay maligo pa Pila diyan. pa. Salamat sa Ginoo kay wayuwan agamo ang lakaw. Init. Salamat sa Ginoo kay naara ka jud agamo ang ipangita. Grabe nga buga nangangagtang murag ni sub-sub sa abuhan. Minsan may natambay. Salamat sa Ginoo kay napalit na gajud namo ang BP ni mama para di nas mama magadtuad-tuog ka ng kuan center kay Luoy. Sa kaadlawan na ako ininom mo. Kiyo tag-order ni Gian na kissing na ho. Diyan may order dani sa Shopee. 150. Oh, Isa ko ng regalo na ho. Ang kissing cellphone. Parehang alam. Walang kakapoy. Labay na. Para dyan siyang lipaza si Jahang ko ano. Nadawat mo pag muhulong pamasko. mo ni siya andar, wala na puno na. Diyan siyang gitesting dadyo. Nakaka-excited. Ingan man to nag-charge. Magsilaw-ilaw nagmapuno na. Di na mo ilaw. Hindi mo excited. Wala ko diyang ubo. No? Ano ba? Ang BP ni mama. Dalaga mong BP ma. Ligo na dito sa nagtapis-tapis. Maramang kagi. Nabusog ko. Gitagaan kong shower. May bis maligo nun. Nabusog rin nun. Mura kag May bagay mong kissing mo. mura kag manang biday. Gatapis-tapis. Nawas mama. Busy si mama sa isang cellphone. Torque day ni Gi. Gi, Pakusog. kaning 1 to 18 torque di ay. Ang iyahang Ikusgon na. Kay number 1 hinay, nana sa 13 no. Ay. Ikusgon. Tugon man ko. Ikapoy tos. Biyahe grabing inita. Si Manila ba na diha. Pilununan. Nas bangko. Apa na napilo. Amo na kada na mo gamit. Simple ra. Ano di gamitan dana pa? Ano sa gamitan dana? Ano sa gamitan? Ang bangag. Ipalit lagi ni kay inig bali ni Papa sa Bunsamber. Buhatan ako railing ang Bunsamber para butag kandila, butag bulak na di kawaton. Nya di man ko makabangag dito kay nakoy barina. Samtang musaksak, minteriyo mo to. Muna namalit ani para bahalag way kurente makabangag tado inig butang na nako grill.
Ari na ko diri sa simbolo no lingon ato na yung taot na dito butang. I-testing ko ng BP. Diri ka kaya ka mong dire oh. Kaya Dari ka lingkod para matarang ma-plaster imong bakton ba. Di na ka mahaga jud adto-adtong sintirma. Sa center ni ba kare may butangan. Ito mo di ko gawo. Kano siya anak gini sa ko anak gini sa pulso. Dili sulod. Sa pulso. Butangan daw allowance gamay. Kay mahugot pa man na. Nakasaksak na na pa. Hindi nga pwedeng may saksak. Pero pwede sa battery. May upat ka ulong ka mag battery. Sa kuan daw Pwede na sa battery. Pwede. Tayo og mag-burnout, battery may gamitin. Pero mas ninot ko sa kurente ang magpagana kay battery. Dili kaya pure. Nahigot ma. Ginanay. Nahigot. Kubot kayo? Di lagi kanuban kay hukton man di pa maayo guys. Di may na. Sa center hukton nagmaayo. Oo. Ano na tanong iyo? 144 72 Nagustos ni di ay. 144 72 dan iyang unsa ni heartbeat 96 144 ijang dugo. 150 144 144. Ano kini mas na gamay. Kanang i-plaster unta do nga ma-plaster din ng kanang kamong dun. okay ra basta di lang yung ulo Kay balo na din. Ikaw na po. Mara na bagong nurse. 144 ako kuan ta na akong isuwak. Iya ko nang isuwat. 144 kuan daw 72 72. oh Ako isuwak ako kunan. dahil ayaw nang hapon buntag ta magpipay gyud susuwat ni nana mata na mo inig mata Pwede dagi ko magsarili. Diyan pagpandar. Pwede na dito ka balo naman dito. Puyas biyahe ay mura mo kog nahubog. Pagkana ko dito. So ibati. Wala ko ibati ko doon. Kani Ang sa timaylag mo nung na. Tas ni mong dugo kay gikan ka sa biyahe kapoy. Mura gani kog nahubog sa biyahe sa kapoy. Grabe pang trapika. failure Ha? failure man Ang saibot pa sabot og pilyor. Minsan daw na pa pag pilyor na wala kabutang. na dili bang wala mo dayon ang tarong nga sabi
Taas lagi na kay kuan. Kapoy gikan sa biyahe. Pila? 141.94. Kapoy manggod ka gikan gabukaw imuhang dugo. Kay gikan pas biyahe. Grabing kapuja. 141. Tinod na pa kanang ingana. Ha? Tinod ng BP nga ingana. Unsa tanan mo ni diay? Katujong kuan ba bomba-bomba nga BP. Alisod man pag-aralan to. Muto yung mga karaan yung BP kani mga bago naman ang gawas. Basig magic ra na ingana ba. Dili balik yaw mo. Magic pasig mutatak irag isa diha number. Ang katugon ko Ang gihidit sa ko. Mura kong nahubog sa kakapoy.